manan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Alden. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sana. Meron na bang ibahan? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Alden. Congratulations, anak! Ay, congrats dong. Salamat pa. Dali na. Maguli na ta kay basin og maabot itong atong mga bisita sa bahay. Sige, tara. Alden, nak, na may regalo ni mama nimo. Unsa man na pa? May isin ko nga kwartas bangko. O naara nimo kung unsay gusto nimong buhaton sa kwarta. Salamat kayo ninyo ni mama, pa. Way sapayan, anak. Negosyo na ba eh? Mabitoy plano na ko, bay. Naghunaon ako mayong pwesto. Kay gusto kong magtukod og shop. Sige. Tabangan tika. Sige ba ya? Inadayin ko para makasugod na dayon. Congrats! Abdi na gini mo shop. Congrats, bay. Salamat, bay. Giswerte yung kabila. Mausakyan ginuin ako dayon ang higayon, bay. Kan na yun. Nak, maayo kay og dagan ang imong negosyo. Unya, stable pagid kag trabaho. Usa pa may gipaabot taon nimo aron magminyo ka. Babae. Ha? Ma, unsa man taon ako pag minyo kon wa ko uyab. Mangita ka. Uy, di ko na kadali mo eh. Mas gusto kong magpaabot sa babae nga para ginako. Nauman na gitang akong simba. Mulay na ko. Pinsam na. Kaluoy mong paminaw na rin naghilak eh. Tuwara na siya eh. Miss, panyo? Salamat. Okay na ka, miss? Nga naman gini mga tao. Nakakita na gani nga naghilak ta. Pangutanon pa magita kung okay ra ba ta. Klaro anang dili. Naghilak good. Ay, sorry ha. Pwede mga tanag, unsay problema no? Gitulis ko gikan. O wala ko'y kwarta pa uli. Uy, mau ba? Kaluoy ko di mo. Ihatod lang tika. Sure ka? Sure kayo. Di sa kumaymutan kung biyahan tika din eh. Maong, ihatod lang tika. Salamat ha. Uy, sa pa yan. Dali. Sodsa. Ipaila-ila di ka sa kong igsoon. Ha?
salamat kayo sa pagtabang sa akong manghod, sir, ha? Why isa pa yan? Tawagan lang ko, Alden. Hala day tuod, no? Wa man day tuod ko makapaila nimo. Ako si Vivian. Og kani si Ate Joyce. Og usbon ako. Salamat kayo sa paghatod nako. Pwede ko mangayo og cellphone number nimo? Kaon na, bay! Siya si text ni mo. Oo, bay? Yan saman, bilang ka niya. Oo. Gaan kayo akong buot niya, bay. Oh, buya bila yun! Ha? Ha? Mao din na rason nga nung nakikita ka? Oh. Gusto kong manguyab ni mo, Vivian. Kung tinud-anay ng imo. Sige. Ha? Sa ato ba? Kita na? Oh. Uyab na ta. Oh, yes! Abi ni mo, day. Ikaw pagit ang babae nga gipelaila ni Alden na mo. Mao ba, tita? Ay, oo. Kay karon pa man gyud di nakauyab ding bata. Bisay mo kay ko sa akong pagskwela. O, wako'y panahon na ng uyab-uyab. Maayo untag magkasinabot mo. Aron pa mo na gyud hangtod sa hangtod. Alden, na ako'y problema. Oh, unsa ba na? Na-shorted ko ron ay... pwede ko makahuam o kwarta ni mo? Sus, huwag mo gutahan. Ako rin ihatag mo eh. Pila man? 10K. Oh, 10K? Oo. Pero if dili kaya, ayaw na lang. Oh, dili. Happy anniversary, Vibes. Flowers for you. Salamat, Alden. Pasensya na ka ha, nga wako'y mahatag nimo. Ay ba, begid ka kung pila resuldo na ako. Anong gudaw na ay. Basta, di na ka mawahan ako. Enough na ako. Alden. Oh. Kaya di na ako kaya kung mawa pa ka na ako, Vibes. Will you marry me? Yes! Yes, Alden! Unsa? Magpakasal na mo? Oo. Andam kong pakasalan si Vivian. Dili! Ate! Dili ko uyo ni Alden para nimo. Pasensya ka na, Alden, ha? Pero prangkahan ta lang ka. Dili ko musugot nga kamoy magkadayon sa kumanghod. Te, paminawa sa gugkot, te. Dili! Final na akong desisyon. Dili mo magpakasal. Unsa? Unsa may problema sa iyang ate nimo? Nga katarong nimo? Mau gani pa. Nakita mo sa siyang ate nga pinangga kay nakos Vivian ngayong manghod. Mas mayo pa og istoryaho nimo ang iyang maguang nga kamurang duhanak. Aron matag ano katinawan nga nung awa siya makauyon nimo. Pa. Moro gini tuyo nimo? Mao nakikita ka na ako dinhi sa coffee shop? Oh. Kaya wag ko makasabot kung anong initan ko nimo. Nagtinarong ako sa imong manghod. Mao na problema. Ha? Unsay problema? Tarong di ka sa akong manghod. Pero siya mo idili tarong diha nimo. Oh. Wag gid ka makabantay. Nga gigamit ra kaniya. Kapila na kaniya humami kwarta, da ba? Nibisag ka usa. Nibayad ba dahil siya? Wa kay, di mo ko magpabayad. Bisan na. Wala ko mo angal sa rin nagkauyab mo. Pero karon nga makigminyo nagit kaniya, dili ko mo sugot. Dili ka angay sa kong manghod. Kay tarong ra kaayo ka. Unsa? Alden. Sulti ko sinod. Gimahal bagid ko nimo. Alden, sorry. Vivian. Naningkamot man ko. Pero bisag unsa ka katarong, wag ko makafeel og gugma nimo. Sa ato pa. Gigamit ra gyud ko nimo.
Pasaylo ako, Alten. Salbahis ka, Vivian. Salbahis ka. Sakit kayo ang gibuhat ni Vivian ako. Nagtuo ko nga siya na gyud ang gitagana sa Ginoo para nako. Pero igo ra siyang niabot sa kong kinabuhi para pasakitan ko. Dinhin na lang ko to. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. May nga kanyang tanan nga nagpaminaw karon na ning tulmanon, kini ang akong suliran. Labi na gyud ni Dr. Rini Obra o ni Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Chen, usa ka mahuyang, ug niya ko magpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran ug kabahin kini sa sakit sa akong manghod. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, naraday kumpleto na ha? Wow! Art materials! Thank you, Manoy. You're welcome, Jackie. Oy, baya! Kalipay sa imong manghod, Chin. Lagi la. Ay da, gipalitan ko gisa og tuyo ani kay nibaw na ka. Hilig biya kay na siyag arts na ni manghura. Ganahan kasi nga mag-paint-paint unya mag-drawing-drawing. Maobitaw. Ganahan niya gani kuno na siyang moapil og mga art exhibit pohon. Uy, mo ba ni Jackie? Oh, Manoy. Nala, sige. Suportahan ka, day. Suportahan ka, ana. Ingnalan niya ko ha, pohon. Kung unsay mo mga gikinahanglan, ha? Salamat, Noy. Oh, Jackie? Uy, nung sama ka? Ganyan nga, ganyan ko nagkabantay gini mo. Kapila na nani mo nga gigisi ka ng imong gipangbuhat diha. Ngay uwa? Ngay, daghan ka ayaw kag kinumot na papel nga naas basurahan, ha? Nga naman eh. Sakit akong onoy, Kud. Uy, ayaw pugsa, ha? Ayaw gyud pugsa. Ipahuway sa na dito, lakaw. Pila na pa ako kaadlaw nga wa makadrawing. Kay pila na sad ni kaadlaw nga magsigig sakit ang akong Mo ba? Oo niya, gitumaran na ba na ni mo og tambal? Oo, Manoy. Nala, sige, ipahuway lang sa na dito, day. Kay basin og sa sige po na ni mo pamuwaw. Sige, Noy. Oh, kumusta naman ang imong sakit gihapon? Sakit man gihapon, Noy, uy. Na, dili ka na sa mong mata? Ha? Ambot lang ka, no? Basin ba, magduda lang tabasik sa mata na. Ipatsikap na nato ng mata ni mo, day. Mangkoy kwarta, Noy. Ay, susay pa ko na unaan na, Ako di bahalaan na. Di pa manggid autan ang iyang mata, pero nagkinalan gyud nga mag-corrective glasses siya. Mao ba, Dok? Natay mga corrective glasses din, Pwede rin mo makapili. Sige, Dok. Mananaw mi. Manoy. Thank you, ha? Ay, sus. Why sa pa yan, little sis? Anything for you. Swerte yun kay ko, Manoy. Kaya nakamagawang ko parehas ni mo kabuutan. Oh, siyempre, no? Buutan ko ni mo tungod kay buutan sagka nga pagkamanghod. Jen, marikaragod, mag-istorya ta. Nga naman la. Ning mga nangaging adlaw ba? Nagkabantay man kus imong manghod nga dunay lahi nga mga lihok. Ha? Nga nung na kayong kamananal, la? Usahay, mukatawa siya nga siya rang usa. Mura ganig doon na sige ka istorya usahay. Ha? Uy, nasayop ka lang tingali lula, uy. Mausaday akong pagtuo, basig nasayop lang ko pag-una. Pero, giobserbaran gid nako siya o pila kahigayon nga, nakabantay ko niya nga ingon siya ni Ana. La? Chin, wa kay nagpakita nga daotang espirituan ng imong manghod? Unsala?
Tungod sa istorya ni Lula nako, ako na lang sang hinuong giobserbahan ang lihok ko manghod. Ug tuod man, doon nagi mga higayon nga murag lingaw di kayo siya bisag siyarang usa ug murag duna siya gi kaistorya. Para ni Lula, dunay daw tang espiritu nga nagpakita niya ug walang musulti namo. Usahay magtuo ko nga dunay sakit sa utok nga kumanghod. Pero maglibog ko kay kun amo na siyang istoryahan, taro man siya ikastorya. Hangtod nga naabot ang adlaw sa art exhibition nga iyang giapilan, unya, Kinasa ka man! Nakuya pa ng imong manghod din sa exhibit! oh, Ginoo ko. Oo, tala. Sige, padung ako. Pagdali! Kay dado nato siya sa ospital! Dok, kumusta nga kumanghod? Dili na ko ma-diagnose og tarong ang iyang sakit. Doon ako'y duda, pero ako pa ning i-confirm kung conscious na siya. Unsa, Dok? Manoy. Mauna, Dok. Kanina pag-paint na ako kay marag nid ako ang canvas. Unya, nang lihok ang tanan nga akong gipaint. Jackie. Wala, Kinoy. Kapila naman na mahitabo, good Manoy. Kanang mag-paint ko sa ato gani, tanan akong drawingon o i-paint kay usahay. Mudako, unya mo gamay, unya manglihok sila. Jackie, uy. Pagtanong ba? Mura lagi sa di mo tuon, Noy. Di man ko buang, Noy. Tinuod man tanan akong gisulti. Sir, pwede mag-istorya tanga kita lang? Sige, Dok. Sir, mas maayo tingali nga imo gid siyang ipatanaw og neurologist. Ngano, Dok? Doon na ba sakit sa utok nga kumanghod? Ang neurologist ra mo ay makakonfirm, ana, sir. I-refer ti ka sa akong kaubang doctor sa laing hospital. Siya mo ay atua. Sige, Dok. Salamat. Posible nga doon na siya ay Alice in Wonderland syndrome. Usa ka rare neurological condition nga magapekto sa brain perception. Tinitinuod nga hallucination. Apan problema sa pag-interpret sa utok, sa sizes, sa objects o distansya. Unsa, Dok? Naluoy ko sa kumanghod, kay usahay mo ingon magud siya namo kung nganong lahi siya. Kung padung na ba daw siyang buang. Pero amo na siyang amaman sa akong lula, aron dili siya maguol. Ang akong mga pangutana, mao kining musunod. Unang pangutana, kining Alice in Wonderland syndrome, unsa ba ni siya? Mental illness ba ni siya? Di mailan ba ni nga buang nga kumanghod? Asa man ni makuha sa kumanghod? Ug nganong matud pa niya mura kunog mudako ug mugamay ang iyang makita usahay. Ikaduhang pangutana, doon na ba'y chance nga mubalik sa normal ang pananaw sa kong manghod? Doon na ba'y tambal o treatment nga makapahunong ani? Mga pila masagay magasto. Ikatulong pangutana, na ba di koneksyon sa migraine o kuwang sa tuog? Kay mahinumduman gud ko nga mo reklamo nga akong manghod nga sakit daw ang yang uo. Ikaupat og katapusan nga pangutana, pwede ba ni makatrigger kung ma-stress o mahadlok nga akong manghod? Kung pasagda lang ni nga ingon ani nga klase sa sakit, delikado ba ni? Makamatay ba? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jen. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anen na sa ako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga psychological, emotional, ug behavioral mga problema kay usaman ako ka psychiatrist o usaman ako ka drug addiction specialist, usa ako ka medical doctor. So,
Kasi-kasing pamagis, magpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayong padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong Suliran Official Writers Page. O diba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kaning no one escapes life without getting wounded. Kitang tanan mo experience yung tag nga pagsulay. Grabe nga pagsulay. Ang uban kasurindiro na. Ayaw lang mo pag-suicide. Ayaw lang pag-suicide. So, ang ato magtatampo si Chin. Saan siya ka-gay? Taga Cebu City. Ato lang ning paningkamutan na Chin, imong problema. Ako nang isa may mga atong ingredient sa Cebu City. May mga taga-buwak sugod sa Southern Leyte nang dito ko. Sing-along mo nila. Manaot nga naminaw ni sila si ako lang mo makilala, abot ba yata diya sa Southern Leyte, no? Si Ruel o si Chuna Kataran ug na diya sa Jess, no? Jose Bini Diati Barcelina, Juanito Diati, no? Naani siya sa Tampong ba to? Dito siya nagpuno sa Buntok. Lorenzo Diati Jr., Darwin Dallas, course akong igagaw igtagsa si Ranolfo Duran, ngatong pinangga nga kapitan da si Vernel Abenji Radel ug si Bing yang asawa Terenal, no, da sa Buwak Gamay sugod Southern Leyte. Kaya naman sa Buwak Dako sugod Southern Leyte. Musta naman ay mga Ragasa family dito sa Buwak Dako, no? Mga usap may uban nga mga apelyido dito sa Buwak Dako, mga Kudal family, no, na dia. Okay, so going back to our sender, si Chin. Mura man ng iyang, mura magtagsaon rin yung problema. Kaya tagaan ko ni maglabad sa uho ba? Pero, sige, ako lang yun paningkamutan. But before I'll start answering the questions of Chin, nga usa ka gay, being a homosexual or being a lesbian is not a disorder outright. It is a way of life. Dili na siya ingog ikaulaw kay naan man tay heterosexual, homosexual, bisexual o LGBTQ. Nga today sa mga tanang mga LGBTQ. Kumusta naman dito? Kinsa ba to yung mga LGBTQ nga akong gikuan dia sa Talisay dapit, no? Nawa naman to akong listahan, oy. Asan na to? Si Kate ba to? Sa Naga City, Cebu. Sorry kay kita ug atong mga TRC boys diay. Mga TRC boys na to. Si Saldi Tampos, Jeffrey Luberas, Paul Jerome Solis, Geraldine Lopez, Mark Benji Lacchio, ug si Lloyd Pukong, no, diya sa Argao. Musta naman ato mga nurses diya? Dinala mo na ko panginalan kay daghan kaya mo. Atong medical director diya nga si Dr. C. Musta, Itong mga membro sa support engineering group. Okay? So going back to our sender, si Chin. Unang pangutana. Kining Alice in the Wonderland syndrome. Wow. Unsa man ni siya? Mental illness ba ni siya? Timailhan ba nga buang na akong manghod? Asa man ni nakuha sa akong manghod? Ug nganong matud niya, mura kunog mudako o mugamay ang iyang makitaan usahay. Kining mugamay, gitawag na ito glilipot yan, hallucination. Tamang pagtuon sa psychology psychiatry. Kining mudako, mga macro ni siya. Murang magnify ang usa ka object, no? So, Alice in the Wonderland syndrome. So, kining Alice of the Wonderland syndrome, also gitawag sa ni sa among pagtuon og Dodge syndrome or dysmetropsia. Dysmetropsia. Neurological problem ni siya, ha? Neurological problem ni siya, nga mao lagi to gingon nga ang usa ka butang nga imong tanawon mugamay or mudako. Mugamay, micro, mudako, macro, o mo closer ba siya or mo farther di siya than the real situation. Kinumdum na ko sa akong auto na gibutangan na object looks closer in the mirror than in actual ko, no. Mao lang yun siya. So, ang atong brain manggod, related na siya sa visual field sa atong brain, na condition nga ma-disrupted ang inunta functioning niya ang yang perception sa usa ka butang siyang palibot. So more on brain problem ni siya. Namgo tay visual center sa atong utok.
naay pagsabot, pagdungog, naay pagtanaw. So kining visual usanis mga 5 senses na to. Ma-disrupted ni siya tungod kay apektado ang perception na area sa atong utok. So tanaw nimo sa kabutang, usay mugamay siya sa aktual. Tanaw nimo sa imong asawa murag mugamay. Unya taon-taon murag sa budako. So mao na siya. Rare na siya nga kondisyon, dili ni siya kasagaran, pero usually ang apektado ani mga bata, ang mga size, ang mga panuigon. Ang musugod ni siya. Pero of course may mga adult pod nga mapektahon ani. Nya usara ni kasagaran chain mga tao nga naay history of epilepsy. Kanang nabay patol, grand mal o petit mal or absent, depende unsang klase nga patol. Kanang mga tao nga pirming naglabad ang ulo, naay mga viral or bacterial infection. Mao na kasagaran maapektuhan aning gitawag na to og Alice in the Wonderland syndrome. Ang usag nga common nga makakuha ani kining viral infection, kining gitawag na to Epstein-Barr infection sa mga bata. Although naani siya genetic loading, meaning it runs in the family to some degree, pero di gini siya ingog common, tagsaon ra ni siya. Ang mga kasagaran manggod sa pagtuon nato sa namo sa pedya, ang utok manggod sa bata mo fully develop ni siya, mga 90% mo fully develop ni siya kung moabot ng bata og pagnidaron nga 5 anyos. Before that, medyo vulnerable na gani siya kayo. So what about kung before 5 masakit ni siya simbakulag viral infection, epilepsy, or kining mga nauntog ba siya, nabay head trauma. So more prone siya magka-develop aning gitawag nato og Alice in the Wonderland syndrome. Then ang usa ka object mo gamay or mudako depende sa sitwasyon. Sunod nga concern, doon na ba'y chance kung mubalik sa normal ang pananaw sa akong manghod? Ano na ba'y tambal o treatment nga makapahunong ani? Mga pila man pagkahay magasto. Well, di ko kay bao Chen og pilay magasto niya ni, pero akong pagtuo ang prognosis ani is maayo man. Ang pagtambal symptomatic, kung mo migraine, na headache, taga-analgesic. Ako nang ibalik-balik kanang mga mefenamic acid, paracetamol, o di gani matabang mga ibuprofen, acetaminophen, or adinanta sa mga opioid analgesic nga may pakaisog-isog na like oxycodone, tramadol, or opioid, or kaning morphine. Pero taas kayo og tsansang mubalik normal ang functional level sa imong manghod, Chin. No? Sunod ang pangutana, naaba mo'y koneksyon sa migraine, naabay koneksyon sa migraine o kuwang sa tulog? Yes, naa. Kay mahinumduman man gud ko nga mo reklamo akong manghod nga sakit daw iyang ulo. Kung nang giningon, common ni siya sa mga taong na ay migraine. Kung pasagdan ning ingon ani nga klase nga sakit, delikado ba ni, makamatay ba ni, o di mino ni makamatay, pero uncomfortable yun sa kataong na ay Alice in the Wonderland syndrome. Kay maglabad pirmi ang ulo, siyempre di kay siya 100% functional. Alright, so Chen, hinaot nakasabot ka sa akong gi-speaker nimo. Kung ato sa libuan milyon sa naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayong pagpaminaw sa mong programa ni Atty. Eileen Bathan. Dini sa ako ang kini nga akong suliran. Daghan kay ingnon ta makuha nga pagtulunan dini sa itong programa. Alright, so from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Arimen. Daghang salamat o maayong adlaw.